ipalatos ko siya ug unya buhian. Apan nagpadayon sila pagsinggit ug namugos nga si Jesus ilansang gayod sa krus ug milampos gayod sila sa katapusan. Busa gipahamtang ni Pilato kang Jesus ang silot nga ilang gipangayo. Nagdala usab sila og laing duha ka tawo nga kriminal aron patyon uban kang Jesus. Sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlag ang kalabera, gilansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal, ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Unya niingon si Jesus, Amahan, masaylo sila. Kay wala nila mahibalo. Ilang ibuhat. ug gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa. Nagtindog didto ang mga tawo nga nagtan-aw, samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudeo nga nag-ingon, Giluwas niya ang uban, ipaluwas niya ang iyang kaugalingon, kung siya mauman ang Mesiyas nga pinili sa Dios. unya usa sa mga kriminal nga nagbitay didto mibiay-biay kaniya. Dili ba? Ikaw, mauman ang Mesiyas. Luwas sa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, Wala ka pa mahadlok sa Diyos. Aniya kita dili sinutan sa maurang silot. Palangay ka na to ang silot kang ipahamtag ka na to. Itugma magkiris sa atong kabuhat. Apan siya walay sala. Jesus, lumdumi taon ako kung maghari ka na. miingon si Jesus kaniya, Sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban ka nako. Mga alas 12 nakadto ang takna, sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw ug mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3, unya sa kusog nga tingog misinggit si Jesus. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. Ang opisyal sa mga sundalo nakakita sa nahitabo ug gidayeg niya ang Dios sa pag-ingon. Tinuod gayod nga siya maayong tao. Sa dihang nakakita sa nahitabo ang mga tao nga nagtapok didto aron pagtan-aw, na mauli silang tanan nga nagpamukpok sa ilang dughan sa kasubo. Ang tanang kaila ni Jesus, lakip ang mga babae nga misunod kaniya gikan sa Galilea, nagpaantaw didto aron pagtan-aw sa mga nanghitabo.